mga magtuturo, mga nahigugma sa Dios. Di kinahanglan yun tang mahigugma gyud gana sa atong Dios. Mahigugma o mutugot nga ang Dios o ang gugma sa Dios musulod o musurod sa atong pagkatao mga igsoon. So usahay kita nga mga magtotoo, nag-iingon na ganina, ang atong heart mura siya container. Pero ang problema naanay mga nakasulod niini, labi na ang mga butang sa kalibutan. So siguro kita nga mga batanon, maingon na to nga abtik ta sa kalibutanon nga mga butang. Then unconsciously and unknowingly naka-occupy na ni sa atong kasing-kasing nga maoy mag-cause na ma-neglect na to ba ang atong Ginoo. So bisan di ay og naigugma ta sa Dios, giluwas na ta sa atong Dios, dunay gyapon panginahanglan nga adlaw-adlaw mahigugma ta diha sa atong Ginoo. Amen. Kung may gugma gali ta sa atong Ginoo, dili na nato tuyoon nga makalikay ta nga nagyud sa mga butang nga naa sa kalibutan ug iya sa kalibutan. That's why sa atong kasinatian, basta gani makulangan ta sa pagpahimulo sa Ginoo, slide dito. Dali ra kay mayandan ko. Kaya ang kalibutan dangog man kay ni siya. Dangog, sulog, dayon ang target niya ang mga maghigugma sa atong Ginoo. Kaya si Satanas, dili naman siya mo target sa yaan na daan. Kaya kung yaa pa daan, dili na nahilaptan. Kaya yaan naman. So, ang target niya karon kita nga mga batanon nga nahigugma sa atong Ginoo. Amen. So, ato niya tanan mga igsuon para ang atong kasing-kasing maukupahan o kalibutanon nga mga butang. Bisa magbantay ta mga igsuon kay bisan sa atong kasinatian basta makulangan ta sa pagpahimulo sa Dios, magka-problema gyud ta mga igsuon. So nagtumutan lang gyud nato ang Ginoo, ang gugma sa Dios nga musurot na ni kanato aron gyud sa tuyo mga igsuon makadaog ta sa bisan unsang butang nga dili iya sa atong Dios.